Usa ka granada ang nakautan sa gitrabaho nga drainage sa dalan Tohong, Barangay Kamputhaw ning Dakbayan sa Subo. Aniya ang report. Kaya mga nagtrabaho sa drainage project sa Barangay Kamputhaw, dihang nagkautan nila ang granada nga una nilang gituhuan nga bato. Dali sila nakatawag sa kapulisan. Gikordon sa kapulisan sa Station 2 ang dapit aron dili magian sa mga tao samtang naghuwat sa mga personnel sa Explosives and Ordnance Division kon EOD. Sa pagresponde sa taga-EOD, gisulod nila ang granada sa galon nga dunay anapog. Dayon gidala sa ilang buhatan. Amo gini siyang pabuton kay wala na may kuhanin siya, wala na pa siya safety lever o kuhan, fuse system. Adunay pahimangno ang mga otoridad kung makakita og explosive. We will presume jud nga tanan nga mga ordinance nga to magduda tag ordinance ato jud nang ikuhan nga delikado na siya for our safety. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitag, Bisdak.